isda karon nga langgam bay. Ito ko sa unahan, bi. Kaya nga, oy, ninglingi pa jud ang langgam bay. Wa jud na igo, bay. Kaguta aning langgama. Oy, wala man tay kuhaan niya, oy. Hala, na ay crocodile! Mo siguro lang gitawag nila nga lalay ba? Ha, dagan ko. Tara, dito ah, oh. Nakakita ko dito buhaya do. We, di nga. Totoo? Lagi, cross my heart. Ni, sa heart day na. Sa liyog mo na. Putputun mo kay ka. Ilan mo man to, oy. Tara. Bantay bitaw ka. Lagi. Dali. Asa man takloy? Nandito ah, oh. Wala malagi. Ni, bantay bitaw ka takloy ah. Agay, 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 agay. Pahilom diha ba kay makamata ang buhaya. Buaya sa imong mata wala manggod takloy. Tara, adto ta sa unahan. Hala, ninduta diri ah, oy. Nindot lagi og view pero naa lagi buhayang. Hala, duro. Charot. Ate ko nang kay kaduyak. Uy, tara, ato ta dito tang. Takloy, gutom naman ko oy. Ako pod gani bay. Ate ka ate kram kag naay buaya, gutom na kayo. Ay mo kabalaka, naamang ko'y mitmit diri. Tulo ka buo. Uy, tama, isa-isa dahil tabay. Dara. Ah. Kaon lang mo ha, ayaw mo saba ha, kay makamata ang buaya. Lagi oy. Ay, lagi saba ba? Unsa rin ni pagkaon takloy? Yun, ani, ano? Ah. Tara, atutan niyo dito, oh. Dito ka na ko nakita ng buhaya. Tara. Bantay ka. Wow! Kadako sa buhaya! Hala, tinuod gid takloy. Awa, di ba? Giingnan ta mo. Takloy, mura na isa. Oh, moro na isa. Moro man na ako nakita kanina. Ah, akong kusog og suyop bay. Ay, magsaba kay nga ng buhaya. Miya na eh. Ganun ng buhaya. Agay! Awa, nang ubo mong good ka? Sorry, takloy. Dagan! Awa, sabaan mo tayo mo?